May ngadlaw mga higalag mga kaigsunan niya nasab kita sa atong pagtuon nining ikatulo nga topiko na luwas gikan sa piho nga kamatayon. So niining maong adlaw atong tukion ang ikatulo ka pangutana niining maong nga topiko. Apan sa dili pa mga higalag mga kaigsunan, ako mong giawhag nga sa matag adlaw dili ninyo si piaton sa pagpaminaw o sa pagtan-aw kini ato ang broadcast dinhi sa atong Facebook account Revelation 7. Mga higalag mga kaigsunan, ang ikatulong pangutana nagakanayon sa unsang paagi siya mahigugma sa usa ka tawo nga sama kanimo o sama kanako. Mao kini ang lintunganay sa ato ang pagtuon o pangutana nga hatagan natog husay nining maong adlaw. No, balikon nako sa unsang paagi siya is referring to Christ, mahigugma sa usa ka tawo nga sama kanimo, sama usab kanako. Ang Roma 5 bersikulo 8 naghatag og tubag nagaingon, ang Dios nagpakita sa iyang kaugalingong gugma kanato nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. So grabe ang gugma sa Dios mga kaigsunan, no? Nga bisan sa atong panahon, sa atong pagka makasasala, si Kristo o si Ginisos namatay alang kanato. Now, dili tungod kay bisan kinsa ang angay niini, walay usa ka tawo nga nakaganansya bisan unsa gawas sa bayad sa sala nga mao ang kamatayon. Ato na siya mabasa sa Roma 6:23. Apan ang gugma sa Dios, walay kondisyon, no? Gihugugman niya ang mga nangawat, ang mga nakapanapaw, ug bisan ang mga nakapatay. Gihigugman niya kadtong mga hakog, kadtong mga salingkapaw, o kadtong mga adik. Bisan unsa pa ang imong nabuhat o unsa ang imong gibuhat, siya nahigugma kanimo o kanako. O gusto niya nga luwason kita gikan sa sala o sa makamatay nga mga sangputanan niini. Nasayod ta mga higalag mga kaigsunan nga ang tuyo og tumong sa Ginoo nga ang tanan maluwas mga higala. Niining maong adlaw sa mao nga pangutana, akong gikalipay nga kining mao nga pangutana naghatag kanato og inspirasyon mga kaigsunan. Si Kristo namatay alang kanimo og kanako. Naluwas gikan sa piho nga kamatayon nga sa ikatulong pangutana balikon nako, sa unsang paagi siya nahigugma sa usa ka tawo nga sama kanimo. Igsoon ang iya ang kamatayon alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa kanato. Mao na nga niining mga adlaw atong ipasalamatan ang kahigayonan diin kita nakahimo sa pagtuon ini, og ako duyog kaninyo magapasalamat sa Dios mga higalag mag-isunan. Og nga ako magaingon, panalanginan kamo sa Ginoo.